o pag-ampo aron dili kamo madao sa panulay. Sa iyong biyaya, ako ay namamanga. Sa iyong kalinga, panganib ay di banta. Sa pag-ibig mo, palaging ligtas ang puso. Kumusta? Salamat sa Diyos. Hallelujah! Nga mo na yung mga ilhanan, no? Nga, ang kalipay na ito mga kaigsuunan ka ng word na mauswa ko. Makapabuhi ng dugo. Makapabuhi na sa itong pagtuo, no? Salamat kaayo sa Ginoo. Abin ninyo mga kaigsuunan. Naatay silingan din tawag ko sa luwas. Si Sir Ruben. Ano siya? Kay, ingon siya, Pastor, kanina na ko kayo, gabi ira ko pinaminaw ninyo. Anang inyong ang tugtog din ha. Lamig kayo inyong music. Nagpaga na ito ninyo. Hindi siya, Pastor, kung sa pong matabang para sa music, i-compile ninyo na yung recording. I-recording ninyo, Pastor. Kanang-tanang kanta ninyo din ha. I-sulod o CD. Kaya akong dato ni Mio na akong i-introduce dito na doon na tahimuon na religious concert. Ikaw na mo yung makahandol. Namiagay kami naman. Maka-extension na punta sa pag-ministeryo ito sa Ginoo. Kung tubukan sa Diyos. Tanaw, katong iyaha, nindog itong planuha. Ha? Nindog kayo. Naaday mga taong naminaw na panalaginan sa amin. Palapakan na tayo. Makapakalitaw. Salamat sa Ginoo kay. Ni-appreciate niya. Dili man na ato trabaho na sa Ginoo. Yapot pasabot nga dahil mga tao na naglingkod-lingkod lang. Napanalaginan sa awit ng mga pagdahi sa Diyos. Noon sa pagkahaka nga naagin ka nun sa Ginoo. No? Di ba? So, masulti gini mo nga, maayo kayo Ginoo. Ginoo. So, hindi ka kapuntagon mga kagsunan, dili ka maglangay. Palibog ang bali. Ulang sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Atong manindog kagsunan, pagtawad sa pulong sa Ginoo, atong basahon na 1 Thessalonica 5:17 ngadto sa 18. Ingon din ang pulong sa Ginoo, pag-ampo sa tanang panahon o pagpasalamat kamo bisan unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Pag-ampo ta. Amahan na mga langiton, salamat kayo nga nining oras sa makadungog na purpose sa imong pulong. Salamat kay Ginoong Dios kay ikaw magkahilom na karon sa matag usa ka mga kinabuhi ug labaw sa tanan Ginoong Dios nga aduna gyud mi intimacy, aduna mi nindot ug dili nga regular relasyon diha nimo Ginoo nga ma-maintain mo ni kining among pagsimba. Tabangin kining gusto nimong alagad karon nga magapanulti pinagi sa imong pulong. Salamat kayo Ginoong Dios nga dili mi muli nga huang, dili mi muli nga murag gihapon, kun dili muli mi malipayon, muli mi gawaston, muli mi madaogon, muli mi Ginoo nga mabanon na mo ang imong mga panalangin. Dihugi kining gusto nimong alagad. Tuduhi ko Ginoo ipaluyong mo kanunay sa imong cross. Ang tanan kaniya karon dinhi, maable ang idulungog, maable ang salabutan, maable pod ang panudlanan. Salamat kay Ginoong Dios, ikaw ang magiday gituboy, pasalamatan ka namo in Jesus name. Amen. Hallelujah. Lingkod igsoon. Lingkod ta. Now, ang tema mga kigsunan, ang tema nga kung dadon kaninyo mga kigsunan, simple kayo siya, pero nagdala ni siya nagdala ni ganti. No, nagdala ni ganti. Gusto ni talking to God regularly. Simple kayo, Pastor. O simple kayo in English. No, simple kayo. Yung sa talking to God regularly. Kung saan man regularly? Kung saan man regularly? Kini regularly mga kaigsoonan, himuon na ito ni siya regular or himuon na ito ni permanente. Kanunay. No, kanunay. Dapat kayo nakitaan mga kaigsoonan nga kanunay yun ni mong routine na trabaho. Dapat kayo nabantayan nga routine ni mong trabaho sa inyong balay. Na kayo nakitaan? Saan kayo nakitaan ninyo? Kaon o? Kaon! Hugas plato! Lungag! Regular ginali mong gibuhat. Huwag yung taong ingundan kaon din eh. Naba? Wala no? Huwag yung taong ingundan. Mundang sa may palit
istorya puta. No, tinuod na ang tao mga kaigsunan, kasagaran o kanunay niyang gibuhat ang pagpa-improve sa iyang lawas. Pagpa-improve sa iyang kaugalingon. Kaya nga naman, maamang yun ay basihanan na to. Pag ang tao ganing daot, pag tao ganing luya, pag tao ganing liwang, may kini, sakit kini. Nga ang tao pag may naikan mo kada, tambok po kayo, kini, masakit to ni. Tambok ito kayo, lugos na kaginawa, lugos na kalakaw. Yan, kini, masakit to ni. Kasagaran sakit na ni. Sakit sa kasing-kasing. Ano na yun? Pero katong walay mga sudan. Sama to, ko yung nag-guilty to. Kanunay pinang sakit po. Laban pinangulo, kanunay ang pangitan sudan. Asa ka tangitan sudan ka ni? Di ba? Pero kini, talking to God regularly. Ato baling nabuhat. Okay. Ato, balik ko na ko. Ang routine sa itong kinabuhi, ang routine sa itong kaugalingon, kada adlaw, dugang, kaon, tulog. Routine, di ba? Kanunay kina, wabay tao din nga undang tulog. Nakabay tao din nga undang tulog. Wala yan. Kada adlaw matulog ka, ay mores ako, ay mapahuay sa ko, ay matulog sa ko, kay para bubalik ang imong kusog. Kaya sa diha day ko nung matulog ang tao, diha day nga paagi mo perform ang Dios o milagro. Sa diha ka makarelax, kabantay mo, sakit imong ipon, itulog na. Tulog ni mo. Pagmata ni mo, di ba sakit lagi hapon? Kabantay mo. Habi ninyong naulian, no? Tulog ka. Pagmata ni mo, ang orang gihapon. Sakit lagi hapon. Pero, pag makatulog gani ang tao, diha na paagi, mubus up ang immune system. Maunay usad sa butang nga ang Dios mo alin, mo ayo sa diha nga maghigda ka, matulog ka. Nakabantay mo nga ang operasyon ni Adan sa diha nga natulog siya. So sa atong paniay, sa diha kang tao makarelax siya, matulog siya, diha dayon mohimo og trabaho ang Ginoo para maghimo siya mga milagro o operasyon sa iyong kinabuhi. Matulog ka. Dili na magamata ka. Kaya ka makakita ka, magmata ka, maguna-una ang negatibo dayon. Bob ito nang operahan ng tao, inesthesiahan. Bantay mo, na general ng anesthesia. Ang operahan ka mga anak, kanang magsigis. Dili na gabukar ang mata. Hey, Dok, sakit kayo na, Dok. Sakit kayo na, Dok. Okay, Dok, saba kayo na. Patulugon siya, at isa kung siya buhaton, saman, di na kareklamo. Bisag sakit, tulog man. Wala ra. Di ba? Sabar ka. Manang tulog yun. Ay, kumpiyansa. Sige ka ito ba kong email? Sige ka ito ba? Okay. Hiwian ka. Kinahanglan doon ang tayo trabaho. Kinahanglan talking to God regularly. Ang akong pangutana karon, nabuhat ba din nato? Amen. Hindi. Wala mani mo. Una-una, bitaw niya. Nabuhat ba ka nato? Regularly. Huwag kaya pa. Ikson, dili diyan ang gisulti kanina. Ang gisulti kanina isa pagampo sa tanang panahon. Wala nang pasabot ka. May umukontradik ng talking to God regularly. Wala, oy! Tanang panahon ang gin-mention niya mga kaigsunan, wala nang pasabot ka. Kada oras, kada minuto, gaampo rin yun ka. Mag-ampo rin ko din Kanang kwarta, maabot rin na. Ampo rin. Kanang mga mais niya, matubo rin na sila, mag-ampo rin ko din Ipihat na manambo, kung mo abunuhan. Di ba? Okay, mag-ampo rin ko din kanang mga isda, mo anilan mo ha. Kaya nag-ampo ko, dili diyan na stirangking. At tuon, hindi mo pantalan. Ikipangsulod na din ang kahon dito, hindi na namulang mo yung pasada. Naunsa. Sabot sinana, Di na. Nagkasabot. Wala na din sila kinabuhay kita na sulod sa pong. Kanang panahon na, kanang panahon, meaning, kung doon na kay Panginoon na tos Ginoo kada adlaw, mga muhampo kas Ginoo, ini mata ni musbutan muhampo kas Ginoo, ini katulog ni mus gabi, magampo kas Ginoo, magkaon ka, magampo ka na tos Ginoo. Salamat Ginoo nga nakakaon na pud ko aning chicken joy, nakakaon pud ko ang Jollibee, kainom na pud ko, nakainom na pud ko tubig. Di kay pag humay sudan hidres, kine. Tapi kay kita ka ano 5 star? Why ampo? 5 star ba to, John? 5 star no? Okay. In Christ, street kayo. 50 street na. Dodo. Street kayo no? Street kayo. Bisik-bisik ito may gamay na. Ito. Okay. Unsa gani imong ma-receive, unsa gani imong madawat, unsa gani ang imong
mabuhaton, kinahanglan dunay gyoy talking to God regularly. Lakaw ka. Sabi buhaton niyo, mabiyahe mo. Mabiyahe sa kaya mo din sa kanan ng motor? Ha? Ampoy! Ampoy! Dili na kay kanang inigmatan mo sa motor. Ampo! Dili na kay pagpadulong ni mo magugas sa plato, mag-ampo, maglungag. Dili ka! Korne na po kayo nang isuot mo sa nilas. Ginoo. Isuot mo sa nilas. Korne na po kayo ka. Ginoo, maligo na ko. Then, tabi-tabi. Tabi-tabi. Korne na kayo na. No? Niya, pagkabot sa problema, mahinam, kusukay mo ampong maligo, kusukay mo ampong magsuot sa nilas, pagkabot sa problema, na-backslide. Oh, kaya ano man, hindi man proper. Ang proper yun, talking regularly, kinahanglan na nuna yung kay intimacy, relasyon na ito sa Ginoo kada adlaw. Inibatan mo sa buntag, mo trabaho ka pa nulong, mag-ampo ka sa Ginoo. Inibata, Lord, salamat Ginoo, nakamata ko. Ano ba? Salamat Ginoo, nga imo na pag-extensyon na akong kinabuhi. Natrabaho na po karong Ginoo. Akong iampo Ginoo, nagikan sa pagsilang nining adlaw, hanto sa pagsalog nining adlaw, imo kong bantayan. Padulong na po trabaho. Ginoo, ubanin ko sa mong pagyahe. Safety me, Ginoo, mabot mo sa mong trabaho. Pag-abot ito, yes Lord, thank you Lord. Pag-abot ito, nasaba tayo. Pag-abot ito, nanumala ba din yung pasagi? Nanumala ba din? Pati ampo sa pagsugod, pag-abot ito, nangasaba. Dili regular. Dili regular na ito istorya na ito sa Ginoo. Kaya ang tao na regular na naging istorya na ito sa Diyos, humble ka, makapaubos ka, makapailog ka. No? So, ingon ang Bible, ingon ang pulos Ginoo, pag-ampo, kamusta na panahon? Tagang panahon. So dili kay kada minuto, kada oras, kada adlaw, dili. Kada adlaw, doon na kay time na i-manage nimo ang imong oras pag-ampo ka sa Ginoo. Amen. Ha? Ingon sa din, pagpasalamat ka mo bisan kung sa mudagat kaninyo. Ingon sa Pastor Fredo, maka-question, nalagat ka sa Ginoo, ano na may sakit? Nalagat ka sa Ginoo, ano na may mga pagsulay? Kana siya, gamiton na siya para ma-identify na likod ka. Ma-identify na ikaw iya sa Ginoo. Kaya wala na mga pagsulay. Hindi na itong kinabuhay mga dinis kalibutan. Hindi magod straight kayo. Di ba parehas? Ato ka kurkita rin. Tanawa, ato mo kurkita manulong. Straight pa nandaran, dili. Ay lumag-lumag, di ba? Hindi na. Kaya ma-identify na naman kay Bre. Usong rin ka dito. Galing-galing ko yan na. Hindi na ba? So pagpasalamat ka mo bisa kung sa mudangan ninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ato rin kinabuhi, kini Kristohanon, di naman nag-angay tuluhan. Pero daghan kay mga Kristohanon na di pa kabalo mo ampo. Daghan kay mga Kristohanon na nagsimba na, dili kabalo ang regular na pag-istorya na ito sa Ginoo. Daghan po mga Kristohanon na dili kabalo mo mubasa sa pulong sa Ginoo. Gagawin man, kumpiyansa, kung sa'yo nasulod sa Biblia, o kung sa'yo nasulod sa Pitaka, mo ay saligan. Ikaw na ang number 1. Kung sa'yo ingon din ikaw siya, pray with other believers. Kinahanglan ko no, mag-ampo uban sa mga magtutuo. Mauni nang dunay gitawag o gathering. Dunay fellowship. Atong yagi no, fellowship na to itong gitunan. Ang atong gitunan kaniya to about sa pagsimba. Karon na po mga kaigsunan, prayer or pray. Ingon sa din pray with other believers. No, mag-ampo uban sa mga magtutuo. Kasi buhaton, kauban ko ng mga magtutuo. Muna nakakaroon, naamo din tayo mga balay-balay ng mga prayer. Ayun sa din, kay kung may duha o tulong na magkatigom sa akong ngalan, anaa ako uban kanina. Amen. Naapunoy Diyos o naasya sa atong taliwala. Amen. So, ang kinahanglan nga regular nga pag-ampo, buhaton siya bisan duhara mo o tulora mo. Kumusta man ang alas 9 sa gabi, alas 8 sa gabi, naapabanatay prayer. 8 to 9, naikuban nga dili yun maka punto, no? Pag alas 8, dili yun makapunto ba din so? Mabot lang mga alas 8:40, alas 8:55, okay na. Basta kayo nisulod mo alas 8, wapay alas 9. No? So, na 5 minutos, na maging istorya ka, hinabi ka nga sa Ginoo. So, meaning, ingon ang pulos Ginoo, mahinungdanon siya na makiklamtigit ka, makikauban ka, diha sa prayer. Ayaw din imong sakop, ayaw din imong pamilya, ayaw din ang imong anak, nga muhimo aming pag-ampo
simbahan. Dili mao. Kinahanglan ang tao, ang bata o ang dagko nga tao muanhi. Ingon siya dinhi, duha o tulo. Ang requirement sa Dios duha ka. So sa ato pa magtiayon duha na plus anak. Tulo. Unsa ko no? Unsay naa ako uban kanila. Sa ato pa ang Dios di ay dili siya magpili og area. Ang gi-require lang sa Dios kinahanglan doon na tayo regular nga panagtigom o pag-ampo ngadto sa Dios. Asawa. Si Raymart yung asawa mag-ampo siya. Ang asawa ni Raymart, dodong wala. Og naapon na siya asawa, kita siya dito na naapon siya balay. Di ba no? Nanay balay. Nanay balay. Asawa na lagi ko lang. O ba, ngita. Nanay kaya bayan. May mo lang doon. Gahapon, late po. May birthday man itong katawang mama. Ano mga pastor? Ay, taas kayo ko kantina. Taas kayo ko kantina. Taas kayo ko silsay. Kinahanglan, mangita yun. Mangita yun. Kaya para na ay doha o tulo. Para ma-require yun ang doha. No, ma-require yun doha. Ma-require yun. Naan yun sa dili pwede ikaw na. Di yun madasig ang tao ikaw na yun. Nasingga kaya ako lagi ako rusa. Di kita mahibaw ano eh. Papahin na rin ka lang. Asa may kauban ang mga ako naman. Muingon ba di ka? Nasing ka na boy, ako na nagpahin na ron. Madasig ka kung naam yung kay kauban. Duha. Labi na kang imong asawa, maay kay ka mapanday. Ni akin imong panday nung ay. Dok, taman-taman. Ano man? Dahil, hiwi ka ito. Gubuon na yun ako pangahuman. Gubang na yun ako pangahuman. Way pulos na eh. Way pulos na yun. Pero, dahil ko mo, isa paghiwi. Straight na kayo eh. Ang mga naman mga trabaho, kamu mga asawa, ang yung trabaho, tiktayin na yung musimba na. Sabay yun ako. Ayun, pinuway niya. Kita yun. Balang asawa, partner niya na siya. Duhaw, tulong, kinanglan sa Diyos. Nga naman, kay mauni ang buhaton sa tao, mga kaigsunan. So, pray with other believers. Sa ato pa, ang pag-ampo niya, kinahanglan doon na kay pag-ampo relasyon, ganito sa mga magtotoo. O, makunik ka, panalitan, dili ka dasig. Dili ka dasig. So, asa mag-ampunik? At sa mga believer. Uyo kang pastor. Uyo kang pastor, para mahimo kang pastor. Wala gusto ko, ang engineer, mahimo pastor. Dapat yung mga inanan, ay abogado, nahimo pastor. Ano ba? Nay seaman, nautikal, nahimo pastor. Pwede ba siguro? Pwede. Dili man tanang pastor nga, dili man tanang pastor, dili man tanang kunong gwapo artista. Ang uban po pastor. Ano ba? Ang uban, balik ta. Pray, pag-ang uban sa mga magtotoo. So, mga kamputa. Naman buhaton na to. Number 1 is yung buhaton. Prayer. Ato pa sa atong, kung ang imong bana, dili kayo magtotoo. No? Ang imong bana, dili kayo dasig. So, ang imong buhaton, mag-ampo ka. Mag-ampo ka, do. Bila ni mo yung iyan ka mo. Ayaw tasa. Promise. Tasa ganit, di ba? Matulog na. Sa among balay. Alas 8 man may mag-ampo, no? Alas 8, pahingo sa alas 9. Mingon din na sila. Papa, taas kayo sinultihan. Papa, taas kayo. Monsieur, taas kayo. Wala naman kauban, taon-taon. Butalit na na. Murag isimbos. Sa taiyang posisyon. Nag-ampo ako na lang. Mingon ko ba, kamo rin ampo niya. Ayaw sa kawa din. Ayaw sa kawa doon. Mingaw kayo, kami rin mag-ampo. Mingaw kayo. Bisag, upat sila mag-mingaw. Hinay kayo ginapuan. Ginapuan pa sa klan. Hinay yun yung mga po. Padulong na ka, matulong ka na. Pusgagap, Ginoo! Bahala makadungog ka mo ba? Yan po po mo yung silingan. Para makadungog to yung silingan. Kinira may puhunan na to. Prayer. Ano ba? Ito mo na? Prayer. Ang Jericho ganit na down sa pagi. Prayer. Ikadwa. Isa din we should pray to resist temptation. We should pray
to resist temptation. Mag-ampo aron makalikay sa tentasyon. Dahil prayer, ang prayer ni ay resist. Maka-ikyas makasugo ka, makalingkawas ka gikan sa tentasyon. So, ang imong buhaton, kinahanglan yun siya na maghimog yung pag-ampo, kaya ang paagis pag-ampo, makalikay sa kanang tentasyon. Tentasyon! Narin mga tao nga dito. Nabi ako hiring. Kaya Manila ni. Ito ko na. Wala na dito sa Manila. Tuo mo. Tuo mo mga tao nga wala yung ampo. Ngayon naman, ang yun ako na lang. Ay, may nalang piso. Kahit mo 400. May nalang piso, 400. Niya, hindi magkamuntay ang piso. Kung sa mo, ang prayer, makapa-resist ang temptation. Makalikay maka. No? Kung natayan po, makunahuna na ka. Agoy, din ang kuha ni. Napapabo din na magiging sunan. Pastor, kapoy kinang-ampo, Pastor. Kapoy kinang-ampo, gano'n naman. Tinoon nito na. Tinoon nito. Ako wala pa yung ampo, pero hindi kapoy. Kapoy kayo kinabuhi ko rin. Huwag pa ko'y prayer, kapoy kayo. Daghan kayong wali, daghan kayong lakaw, kada adlaw halos. Pero na may prayer, mo na nakapalikon mo. Likay mo ka aning tentasyon. Ayun naman, kanang temptation mo mga kaigsunan, mo na kanunay yun, kasi weakness ni mo, dito kayo. Mo na tirahan sa yawa. O niya, pag nakay prayer, nakay kami, nakay sinlo. Dili ka di ka kakita. Na nakay-asawa, di na kakakita lain, di na kakita lain guwapa. Ano man, kaya mong asawa, mo naging silyado, naging siling mata. Guwapa kayo mong asawa. Ano ba? Yung mong bana po, di na po kakita lain guwapo. Ator ko yung guwapo ng bana. Layo kay kagintasyon. So, basta kayo naayon sa man. Usay pa again? Prayer. Prayer na. Ingon ang Bible, ingon sa din Matthew Kapitulo 26, versikulo 41. Pagtukaw ka mo, bilar ka dahil. Pagtukaw ka mo o pag-ampo, aron dili ka mo madaog sa panulay. Andam ang Espiritu, apanluya ang lawas. Muni ang atong buhaton, magtukaw. Sa kung buhaton, magtukaw. Kung saan din ang tukaw? Pastor, bilar na. O manay vigil. Pero kana siya mga kaigsuunan, kana pagtukaw, meaning anak, bantay ka ba? Nagbantay ka. Nagbantay ka. Ang yawa manggod, kanunay siya naglibot, nangita siya tupunon ni mo. Nangita siya tupunon niya. Ang iyang biklon, katong taong Kristohanon. Pero pag naagani ang pag-ampo, mga kaigsuunan, makadaog ka. Madaog ka. Ikaw siya din aron dili ka mo madaog sa panulay. Ang prayer na di ay mauilikon na pundasyon sa itong kinabuhi aron di ta madaog sa panulay. So ang prayer mo ni gamito na ito kanunay ang pagtukaw sa kaklase sa pag-ampo. Okay, katulo. Mas pasonan mo ni kahapit na tamuhuman. Ingon sa din, pray and believe that God will answer. Ito ba ka? Amen. Pangutanan ko ninyo, sa diha na nag-ampo ka, ito ba sa Ginoo? Amen. Tana ko din iring na ro. Nag-ampo mo, ito ba sa Ginoo? Amen. Diha ba dayon? Dili no? Dugay pa. Pero ito ba yun? Muna ganahan ako na yung tubag. Kaya naging ko yung istorya ba? Mutana ko ninyo din Ito ba sa Ginoo inyong ampo? Ito ba? Pero dili yun katong diha tayo no? Mutana ko din Dene ninyo. Napoy diha tayo. Pero da ay instant nga prayer, instant nga tubag, dunay gradual. Ang instant nga tubag kanang needed na yun, anak yung adlaw. Like for example, sakit sa tiyan, suka, lipong, sama mo na pagampo, meron mo na, kining nga lipong Ginoo, taw-taw rin sa. Di ba ang imong ampo na, in the name of Jesus, karong tayo Ginoo. Taw-taw na, uli na. Diha yun. Pero ang gradual na paagi, for example, nakay pangayong sa Ginoo, butang. Ginoo, ngayon ko, sakyanan. Sino? Ngayon birthday si mama, palit na ka-auto. Palit na ka-auto. Ikaw si DJ, palit na ka-auto. Lamihan yung tao na nasa Ginoo, no? Kaya kung sa imong ipangayoon, mahita mo. Pero na yung butang, na wala pa nimong ipangayo, kiyan ka na sa Ginoo. Pero ipangayo, di mo na tumiyagin pang bulan. At ito pamiyagin bulan pa yun. Ang tubag sa Ginoo karon, dili na nimo mahinumduman katong imong prayer. Pero mo ta ko ipasabot mga
kaigsunan, sa diya nga doon na kay pag-ampo, kunya mo tuo ka, ang Diyos mo tupad. Amen. Dili kayo mo kumbinsido. Amen. Dili kita kumbinsido, ani. Iyo sa din, pray and believe that God will answer. Amen. Amen. Ang Diyos mo tupad. Sige nga, Marcos 11:24. Mo ni pulong sige no. Ingon siya. Tungod ini, ingnon ko kamo. Nga bisan unsa ang inyong pangayoon diha sa pag-ampo, tuohe, tuota. Madawat ninyo kini o mainyo kayo kini. Ang Diyos mo ninyo. Usa ko na? Usa itong buhaton? Ha? Usa itong buhaton? Tuohe! Kung isa, tungod din, mag-ingon ako kaninyo. Bisag unsa, inyong pangayoon, wala siya magsulti o kanabang ngalan nga mao'y imong pangayoon. Wala tingalan sa Diyos. Kung masabot, makapakayo kas Ginoo bisan unsa. Why limit? So may mong pangayoon sa Ginoo karon. De, tana ko ninyo. Kanang inyo yung direct katubag, tana ko din o sa inyong pangayoon sa Ginoo. Ha? Kanang panalangin mo gulo, kaya po na ngalan. Ngalan ninyo. Anong pangalan? O sa inyong pangayoon, kamu mo dire. May malawas. Kamu dire. Kamu duha-duha karo. O sa inyong pangayoon sa Ginoo. Balay, kamu dire. Usay ngayon ni sino? Usay ngayon na. Unsa? Be. Usay niyo pa ngayon? Balay. So niyo pa ngayon dire? Maing lawas, sa? Ulan. Anawa? Nay na ngayong ulan. Ngano man? Ay nasa lagi tanong. Napay mga tao, ayaw taw ulan. Kaya yung pagbaka. Lahi-lahi ta. Pero kanan imong tinguha, hata ka sino, pwede ka tulad mo dito mapulan. Abi niyo mga kigsunan? Pwede, oy. Anong dili na magbuhat sa Ginoo? Gibuhat na sa Ginoo na ako. Gibuhat na sa Ginoo sa akong kinabuhi. Dihan ko kakita nga grabe ka powerful ang Diyos. Mangayo kagtabang sa Ginoo, mutuo ka, magampo ka, mahitabo na. Ano man, Lord, akong mama lagi. Kadipuli ko akong mama, pila rin kusog sa akong mama. Mga tao kung nag-treasure sa mga umay, ninagan, naulanan. Nanagan, naulanan. Pag-abot na ko sa mga yuta yun, ko nga, Ginoo, ayaw pa ulan na. Ayaw pa ulan na, Ginoo. Hindi magiging mo matog, hindi magiging mapugka ng ulan kay. Ulan magiging kay. Doon magiging kayo, pagpundan ko, hindi ba? Aning ulan yun. Ingon akong mama, tanawa lagi. Galangay-langay, magbuka. Ning ulan na yun. Sige lang, God, galakaw ko na sa kasar. Sige lang, God. Manghinaw ko nga ikson. Manghinaw ko, anak. Naatin yun. Karang tubig ka na ba? Murag may wool, gina. Kamu di mo totoo. O tanan ko, mama. Murag si tata, kuyog na ko. Papa ni Lolo. Grabe ka, powerful ang Diyos. Pwede mo hato na sa Ginoo para ni Kadong. At oras makalibre magulan. Di na po kusgon kayo, may bukid na ba na? Nainayong na po. Para na po na sa inyong mais. Para na po sa inyong tanong. Kato na nga yung balay. Mahita po na! Mahita po na! Ayaw po pa una-una nga. Mahita po ito. Ampo ni Pastor. Kabalon balay ni. Ano sa ka, Pastor? Ay na mo yung pamutanan na. O kabalo. Kamu nagpilay yung natigong. Importante ka natin action. Na po kayo gimuhat para diha. May kapatol yung balay. Mura nagpalad-palad. Ay, himalan. Bibuwa kay palad mo. Okay. Kay dato kay palad. Katong pobre, pwede pa rin kamot ito. Kubalan kay palad ba? Ay, kaya yung palad mo, pobre rin kayo. Pwede na kay kubal. Pwede kong gihana. Pwede na gipang tanong, dagang kay lubi, dagang kayo mais, dagang kayo kamote. Ay, pugihan kayo. Katong palad dato, lingkod. Okay, abot. Moro na naman yung balay. Huwag yung kay gibuhat para sa mong balay. Daan kay buhaton. Ikaw na Bible, pangayo. Nauna kas Ginoo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Apil na din niya ka ng balay. Apil na din niya ng ulan. Sabiha sa akong kinabuhi mga kaigsunan. Lumiya. Murag ito kag among tibo. Yuta pa. Basakan. Murag yung ulan. Walay ulan, anak. Lumiya kita na akong lagi. Sa una mo kayo pa may video. Di, napakot tayo video. Napakot kamera na cellphone. Cellphone sa unang. Ay, lahi. May kaigsunan. Wak ko, ulan eh. Ulan din eh. Tingnan niyo yun kayo. Disikatan mo kayo. Pero ikaw ng Biblia, mangayo ka. Tuhoy lang. Tuhoy. Madawat mo na. Tuhoy. Nga madawat ninyo kini o mainiyo kayo. Gipa. Law pa yun. Maimo pa yun. Mutuo ka.
mahitabo na. Ikaw ba? Mauna ni ang sikreto. Mauna ni sikreto. We should pray persistently. Pag naan kay persistently nga prayer, kanunay ba? Persistently. Sahay lagi. Kining atong kinabuhi, kining kanunay. Ulang ta. Sa'yo, sumang ta. Sige ito, ampos, kinuo. Kwarta. Usahay maguna. Muna itong mentalidad. Ang mental sa tao, ang asyo magod sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Pag naan na kay Ginoo, pag naan na sa Kristo nimo, naan yun yung patampo. Dayon, ang sunod anak nga mahitabo, doon na di kayo panalangin. Amen. Doon na kayo panalangin. Sige yung Biblia. Lucas Kapitulo 11, versículo 9. Insa, busa sortihan ko kamo. Pangayo, tukuyong ikon ko ninyo. O, mahimo pa ng realidad sa imong kinabuhi karon. Sige yun, sortihan ko kamo. Pangayo kamo, o kamo hatagan. Pangita kamo, o kamo makakaplan. Pagtuktok kamo, o ablihan ang pultan alang kaninyo. Ano na ba ito? Unsay imong tuhuan, mahitabo ka. Amen. O unsay imong pangayoon, ihatag na. Amen. Nini nga kabuntagon, unsa man ang gusto nimong mahitabo, manilog ka. Ayaw paglangay-langay, ayaw paglangan, pag-claim, sumala sa pulong sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Dios. Ingon siya, sultihan ko kamo, pangayo kamo bisan unsa. Pangayo kamo o kamo hatagan, maka siguro ta nga niining orasa ang atong Dios matinud-anon. Ang atong Dios matinud-anon. Ang atong Dios matinud-anon. Unsay iyang saad, iyan ang buhaton. Iyan ang buhaton nito. Hallelujah. Kiksoon ini nga kabuntagon, kini nga mensahe. Ingon na Bible, ingon na pulong sa Ginoo sa title sa atong tema karon, Talking to God Regularly. Kinahanglan na doon tayo. Ang pag-ampo igsoon mo na usab kapag istorya. Kapag iginapit na ito katos Ginoo. Na kay gusto mahitabo, na kay gusto mabuhaton karon sa Ginoo para nimo, para sa imong pamilya, pangayuan. Ayaw pagduha-duha. Ayaw pagduha-duha. Igsoon ito o ko, manining oras sa makabalo ang Diyos kung sa itong manginahanglan. Watang yan igsoon. Watang yan para maulit kang orang gihapon. Ni anhi ka o ni anhi ta tungod kay ning adilhi makapangayo ka bisan unsa sa ngalan sa Ginoo. Imo madawat, imo ma-receive. Hallelujah. Yes, Lord. Aawitan kita at pupurihin pagsugod o huna-huna kung unsay gusto nimo karon. Samtang magpapadayon sa pagtugtog ang mga instrumento, pag huna-huna kung unsay gusto nimo mahitabo, kung unsay gusto nimo mapangayoon sa Ginoo karon, sige, libre ni son, libre ni nga kamutagon, libre ni. Hallelujah! Thank you, Jesus! Mayong lawas, kaayuhan, milagro, balay, kwarta, sakyanan, butang, yuta, kung sa may gusto nimo karon, kausaban, kaluwasan, kabakuhan sa imong pamilya, kadasig sa imong pamilya, kausaban sa imong komunidad, asa ka kapita, balikay ka kanining
maayo kayong Diyos nimo. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ang ato buhaton igsoon. Hallelujah. I-whisper na to. Kung sa imong paginahanglanon, kung sa imong pangayuon karon, ayaw puska. Dahil sa diha nga mangayo ka nga dos Ginoo, iisa imong kamot. Iisa imong kamot. Ikaw ra gyud nakabalo. Ikaw ra gyud nakabalo. Ayaw puska. Ang imong pangayuon sa Ginoo kanang sekreto nga butang, gusto ka nga mabako ka, gusto ka nga manasig ka, gusto ka nga mapusap imong kinabuhi, ang imong paglantaw, ang imong pagka-ikaw, gusto ka nga mapusap ang imong kinabuhi, ang imong pamilya, mahimo kang uswa, mahimo kang dato, mahimo kang panalangin nito sa uban, yang gusto kang magpagamit sa Ginoo, gusto ka nga dunay ang imong pamilya maluwas, gusto ka nga ang imong mga silingan, masugtihan mo sa Ginoo, gusto ka nga ang pulong sa Dios mo abot kadto sa imong mga igsoon, kadto sa imong pamilya, gusto ka nga makabaton milagro, kayuhan imong igsoon, ang imong pamilya, imong paryente, karon ni orasa, ang Dios nagtanyag nga kung manghayo ka, hatagan ka niya. Kunya i-whisper lang ni, isulti lang ni, i-uong lang ni kadto sa Ginoo, kaya ang Dios makadungog nimo, tuhui nga ang Dios karon mulihok siya diha sa imong prayer. Oh Jesus, Lord Jesus, thank you Lord. Isa mo kamot, mag-ampo ko. Ayaw sugot igsoon. Ayaw pangayo o mga materyalan. Ayaw pangayo o mga materyalan. Pangayo nga mahimo kang madasigon kanunay. Kay daghan kay mga tao, pag-abot sa daghang panalangin, mawala sila. Ayaw kadasig tungod kay daghan kag panalangin karon. Kadasig tungod kay atiman ka sa Ginoo. Nya mo nay pangayuon nimo, Ginoo, tabangi ko nga dili ko mabackslide. Tabangi ko nga dili ko mausap. Pangayuon na sa Ginoo. Ginoo, tabangi ko nga mahimo kong magamit ang katapusan adlaw. Magamit ko nga to sa akong mga silingan. Ya panglantaw dayon, iway dayon ang imong utok. Iway dayon ang imong dilantawan. Iway dayon. Kay naay mga tao nga kanunay naglingkod dinha sa imong balay. Naglingkod dinha sa imong mga lingkuranan. Wala masultihi sa Ginoo, wala masultihi sa pulong sa Ginoo. Kana accountable na nimo. Tulubago na nimo. Nya mo ni mo pagayuon karon ngadto sa Ginoo. Ginoo, tabangi ko nga makasulti ko ani mga tawanan. Makasulti ko sa imong pulong. Pusa na sa mga butang na imong pangayuon ngadto sa Dios. Gusto ka magamit sa Ginoo? Gusto ka mapuslan sa Ginoo? Gusto ka mabunga? Kana ng mga butang pangayuon sa Dios. Ingon na Bible, una siya. Ni ang tanan butang ilugang niya. Apil na din na imong balay, apil na din na imong yuta, imong mga butang, mga motor, sakyanan, sa mga imong ngayon, apil na din na buhaton na sa Ginoo. Bagampo ko. Bagampo ko. Hallelujah. Ito ba ka igsuon ng Diyos bubuhat karon? Ito ba ka ng Diyos karon bulihok sa imong mga prayer? Hallelujah. Ampo ko. Amahan mga lagiton, salamat. Ani akin yung mga tao nga diin sincero Ginoo nga isa sila kamot. Ni isa sila kay gituo sila. Ang pag-isa sa ilang kamot act of surrender. Action ni Ginoo nga gituo nimo. Lord Jesus, tanan nga nag-isa sa ilang kamot karon kay gituo sila. Kunya naa sila yung mga pangandoy. Naa sila yung pangayo nimo. Ako kadungog, ako kakita, ako kabalo. Apan ikaw ang Dios, dili palilungan namo. I-grant karon. Ihatag ron, sumala sa ilang gusto, buhat ko ni mo karon Ginoo sa ngalan ni Jesus. Lord, salamat na nagpasalig ka. Unya ikaw ang Diyos, dili pakakon. Ikaw ang Diyos na dili kausap. Wa kay landong sa kausaban. Muhin mo ka karon. Ako kining i-release niya sa otoridad yung ihatag ka lang karon Ginoo. Ako i-release na to sa mga katawan. Sa pangalan ni Jesus, dawat ang panalangin sa Diyos. In Jesus' name. Hallelujah! Imo ni madawat karon.
Lord, by faith, ingnan Diyos, Ginoo, ako gituuhan nga kini ako ni ma-receive sa pangalan ni Jesus nga Nazareno. In Jesus' name. Ito bang nakas Ginoo sa hallelujah. Tuhoy lang. Umak, sunod adlaw. Buhat nakas Ginoo. Hallelujah. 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 Salamat kayo Ginoong Diyos sa inyong rasa. Salamat Lord God sa mga nindot kayong mga mensahe na di nakapukaw na po din sa mong pagbati. Salamat Ginoo na ang sikreto ni ay na doon na lang regular na pakighinabi, pakigampo, pakigantugi, mingle, pakigrelasyon, pakikintimasin hati ko. Kaya mo niya paagi na ma-apply ang imong panalangin sa mga usan. Hallelujah. Lord Jesus, hallelujah. Magampo ta. Amahan na mo kalabing balangan, salamat kayo din Murasa. Salamat Ginoo ikaw ng Diyos na natubag sa mga pag-ampo. Salamat Ginoo, usa-usa karon doon ay mga Ginoo. Bata man, babae lalaki, na sa labing amtong ni Murasa, makadawat, katagamtang pabor, tabang gikan kanimo. Amahan na lang ito, ingon ng mga alagad. Akong i-release karon ang imong panalangin, spiritual blessings. Lord, material blessings, financial blessings, emotional blessings. Lord, hindi mag-aabot nito sa imong mga katawan. Lord Jesus, ang imong panalangin Ginoo overflow, overtake, mo-chasing, mo-persearch Lord, mo-surround Lord. Salamat Ginoong Diyos nga dili Murasa. Ang matag usa muli malipayon, muli gawaston, muli mabalon ang kadagaya, kalipay gikan kanimo. Salamat mga kaligiton nga panalangin nimo matag usa. Sumala sa mahakgong nila. Kutob silang madala karon, imo silang panalanginan. Salamat kay Ginoong Diyos nga samtang may magbiyahe na ang imong pabor, na imong proteksyon. Dalaygon ikaw, Ginoong Diyos, sa uling katapusan. Amo kang ibalikan, Ginoong Diyos, panalangin kini nga church, panalangin ni Diyos, kini nga ministeryo. Ang Philtega Christian Fellowship, panalangin kini. Padayon kay Ginoong Diyos, magapauswag sa tanang membro nini nga iglesia. Gikan sa bata, babae, lalaki, ganto sa labing amtong nini Murasa, makatagamtam o makasanod kanunay sa langit no nimo mga panalangin. Inintanan Ginoong Diyos, ang ihalan kanimo, amo kang ibalikan, humaya, dugog, pagpasalamat. Dialaman kanimo sa ngalan sa Ama, sa Anak, o sa Espiritu Santo, tanamingon. Amen. God bless, umayong, sa tanan. Mangusap ka